Tarungar bunay mong kilay be. Ipantay. Okay magkate. Diyos ko kinahanglan wala dito taksa kay lisod na Ginoo ko. Di ka ni mga bugas-bugas din sa ano. Ay okay na madala na. Butangan na to sa ganang. Gwapa naman ka. Gwapa na kayo. Okay na kayo na. Sige. Gwapa na kayo to. Tarungan jud na. Kay tikwitahan kayo tin. Ganun na gino mo tarungan di kay. Lisod na kay magparipakta. Sus Ginoo ko maganahan jud sila mama and papa adite. Ano kayo dad? Para kita makapiso ani lisod na. Kaso ang akong problema, di siya gwapo. Saan mo? Pero milyonaryo. Ay, okay pa. Ay, gana-gana. Tarong nga puti. Kaya paingon na daw to siya, te. Nag-text na video siya, te. Tarong nga kong buhok, te. Indo to nag-view diyan, di no? Muna kanindot ni mo. Siya, nag-ring ako cellphone. Ay, imong anak magwapan itawag. Paingon namin din ha. Sus, muntag maliwat na imong anak bisa ko ano, how to discard wali. Pariya din mo na puno ang tag-utang. Kana? Nang taginta. Teka, dugay ba ni mama ti? Uy, hay na! Uy, ay ma! Dugay niya ba ninyo ma? Grabe po nang nilakawan. Uy! Sabay mo kayo mong amahan, lupit kay bawa ni. Yan, sa man tong imuhang meet up, sigurado na to. Okay na kay tuma. Bayantang muliwat ka sa kuwag diskarte ha, sigurado ha. Sus kalay mo diskarte ma, wala na katunga sa diskarte. Muliwat ka din sa imong amahan. Ay sige, sige na pa makaginansya taan. Sigurado jud. Sige ha. Sigurado gina. Basta man ha, kabalo na mo ha sa ihaton. Sige. Okay na ana gid ma, dool na gyud. Mulakaw na gyud ko ma. Walay bahala. Kato ma. Kwatahan jud ay tama. Di ba? Sige. Ay bahala ta ay pala. Isa nang. Sige bebe. Ang pilok. Okay na. Sige. Bye. Pag-andam na mo te. Bye. Sige, bye. Sabay kami up diri pre. Ay, dako mo ning i-park ba asa ko sa banda diri. Pre, sure ka kana mo kami up pre, gwapa na pre. Gwapa ka pre. Uy, kung makakita lang kasi ang profile picture sa Facebook, grabe ka hamis pre. Dati kayo uy. Sige. Uyab medyo ko ani ron pre ba. Sus, anak ko to nang kauyab gyud ko. Na gyud pre kay aron magamit na imong idoy nimo. Ano pre, dili lang kay nato ka pang ihi lang ni magamit subhan magyud ni ron. Piti gyud na pre. Atong pangitaon pre, mato tas unahan pre. Ta. 5 minutes later. Kita nga na pre. Siksi kay pre no. Kay pre. Imamo yung kay pre. Uy. Gamit na gini mo si Idoy mo ron pre. Ay, subahan yun ni ron pre. Sana pre. Good shit kay pre oh. Ato na ko pre ha. Ayaw, uban pre. Ayaw naglulog pre, mangilog ra ba ka? Ako ara ni. So lagi. Tuno po. Lakaw dito. Sige sa kong babe. Uy. Hi babe. Oh my god. Ay, panday ko. Ivy. Oo. Kabalo ba ko kinagsige perminti ba taga chat-chat. Naman ba nakalimot ka ba? Oh my god. Kanang imong kagwapo. Mandain mo. Oy, imong kagwapo. Mandain mo. Para-paraan, yan ka na naman. Yang mga tinginan mo na yan, alam ko yan. Magkasakit pa rin sa ako? Bigay niya pa din mo magkahapag. Oy, nakakilig kayo. Oy, my God. Sabi mo, babe. Isa na. Hindi siya, babe. Dugay na gina kong isang napangamin ni babe. Na, dugay. Kanang matawag dito nga ato ba? My God. Uy, mono. Kabalo ka. Sa pagkita pa lang natin giampo na gidok sa Ginoo nga ikaw na gidok ako forever. Di ka hiniling pero dumating. Nadali mo agad ako sa isang tingin niya. Iba ang iyong ningning. Magbaktas-baktas ka para magkainhanay ta pag maayo. Mauna akong plano dito. At may dakong baliti ito babe. Oh my God, magpabaliti dyan ta. Ay, sus Sus, Ginoo. ninyo kaayo niya. May disturbo babe. Oo, tama-tama kay dulum-dulum na. Kasi langanan na ito. Tara babe. Yo girl, lasing gabi-gabi, nalalasing ako sa iyong ganda. Sa sobrang ganda mo, nalalasing. Ting, tuwa ng imong anak Ting, paingon sa baliti Ting. Ay, mabala ka man ka ako ribala mo ulo bagang liyo sa aktor. Mo gani pagtaran na gani no kay lisod na kanigma. Palpak na kung ano. Ting, mauna yung tamang higayong Ting. Dira Ting. Ay, balaka. Babe, dirita babe, kay nindot kay babe. Romantic kayo kung blessed babe. Uy, nagito doon sa mga ugat sa baliti. Ay, ano pinakanindot niya lugar nga mag-date ang mga kanang
Mol nga jud kay Kailang mag-uyab ba? Uy, na mol nga jud kay plano sa COVID ba. Ay, kabalo. Abi ni mo, babe. Isa man, babe. Swerte kay ko, babe. Ikaw kung nauyab, babe. Kabalo kag nga, no? Tingnan naman. Gugwapa ko? Di lang kay na, babe. Nindot kayo mong panglawas, babe. Maliit na bagay, babe. Saan nakabay na kung walang anak, boy. Abi ni mo, babe. Naku, pangutana, babe. Unsa man na? Ang sa sikreto ni mo, babe. Sus, mura ko kahibalo. Oy, kalimot ka. Ang sa ganito. Ito ko, bilis laki. Bilis na pa. Uy, grabe. Bilis laki, nibis na ba? Hey, Meg! Bilis kita! Mura mo naka-sponsor, babe. Tiglolak. Oy, sa Ay, mga importante na, babe. Nindot ang kalimot, babe. Mingaw, babe. Mo ni pinaka-importante sa mag-date. tinuod yun na, babe. Basta mag-date, babe. Wala na ni pakialam sa unun sa nga lugar. Basta kay mingaw, babe. Mo ni pinaka-importante. Ako nakita, babe. Ikaw lang, babe. Ako ni kapakas kay Brandon, eh. Ayaw! Finishing! Yeah! Sus, 150 ra. Sus! Kulang pa man sa tupliti upat pa! Alam mo naman yung sapatos, Seng! Sus, kaya sapatos! Kaya ganit siya! Sus, ginoo ko buslot!